Pinaw nga no, tanawa ko na. Bebe! Tos, ginawa ko. Nahibalaan pa lang, may pagiluulo na lang tika. Uy, bi, ay pag-ana, hinaguan ba na to na ha? Ah, patutyo na lang ta ka, kay wa may gatas. Nak! Asa naman to akong anak? Bi, atong anak nawala! Ha? Asa din bata? Naipog mula ka ito, nga duha ka bulan pa man to. Baby, welcome to the world. Be, nakusan naman po ka diya. Ay, bi, ato ang anak, ako ang giatiman kay newborn biya ni. Be, newborn pa din na, mangulata naman kayo na o. Sus, uy, bi, pasagdahi rago ng bata biya nino. Pinaw nga no, tanawa ko na. Bebe! Tos, ginawa ko. Nahibalaan pa lang, may pagiluulo na lang tika. Uy, bi, ay pag-ana, hinaguan ba na to na ha? Be, malipay man ko nga magkaanak ta. Pero ang kana ba o? Ay, pero wag anak. I love you, Papa! O, tanawa o, love kay kasi mong anak. I love you, Bibi. Bi, pahaga ko na to anak, Bi. Sa liog, handot sa violet. Hilom diya, ikaw inon akong tokon? Bi, tayo sa ragod, Bi. Murag natingala ko na tong anak ba? Ngano day, bi? Bi, daghan naman naglagi ng ipon. Bi, pataka ramang ka. Anak mo dyan ang bata, bangkil ang mag-una. Ah, mao ba? Ingana din na, Bi? O, bi, ingana dyan na. Papa, love ko nimo. Oo, anak. Love kay tika. Love ka ni Papa. Wala pa lang kayo dos diri puspusan na tika. Bi, ayaw pag-ingana. Basig ikaw akong puspusan. Bantayin ni mong anak, ha? Nak, mag-behave lang kang mama, ha? Oo, Mami. Ka very good, ano akong anak. Uy, pinangga dyan kay kang mama, nak. Mami, gutom na ko. Nak, dari lang ka, ha? Kang magtimpla sa si mama o gatas. Uy, wala naman na gatas, uy. Be! Be! Saan naman po, Bi? Why gatas ang bata? Patutuyo na lang ko ni. Uy, patutyo ni mo na nga na naman ng ipon? Ako magali mismo, ano mo patutuya? Alangan ikaw, tiguang naman ka, kani bata pa man. Bata lagi, pero tiguang naman nagnaw. Ay bahala ka diha, basta patutyon ko ni. Nak, patutyo na lang ta ka, kay wa may gatas. Nak! Asa naman to akong anak? Be, atong anak nawala. Ha? Asa din bata? Naipog mula ka ito, nga duha ka bulan pa man to. Nak, asa naman ka, nak? Na problema na imong mama ba? Hasti lang katanga, gyud. Ako'y pangita, be. Nak! Asa naman yung bataan eh, oy? Nak! Na... Ha? Nak! Mama! Tay sabi? Ngano nakalakaw mga nga duha ka bulan pa man ka? Papa, tula ta! Uy, makidula kang papa. Sige. Ali, Papa! La. Grabe kay dinosaur nak. Yes, Papa! Kaysa, unsa man na? Kimi! Pusil, Papa! Ayun na kay. Ubuto na nak. Pa! Sagna! Tanawa lagi. Bi! Ma! Papa! Be. Naunsa si Papa, nak? Si Papa!